Sabay ko yung remo. Ako ang sapat. Sige, likod. Kumusta na ka? Oo. Niya. Bisan piniriso ko apan malipayon gyapon ko sa grasya sa Ginoo. Elmer, sorry yung kayo nga wa ko makatambong sa kasal niyo ni Shane. Kaya itong adlaw mo sa tuwing ngayon na forward ko din sa Pilibit Prisons. Oh, kumusta na ito ka? Nalipay kayo ko nga bibisita ka nini. Umagi sila kibaw pa na nibisita ko ni mo diri sa Pilibit Prison. Ang kibaw ba si Papa Paul o si JP? JP? Jesse Pearl pa. Ang among anak ni Jinjin? Pa. Dili man ikaw ang tinutulungan. JP. Saan mo ito may pasabot? Pa. Pasaylo ako pa. Ako ay kung saan ni mo. Hanggang sa inyo kung isa niyo yung pamilya. Elmer, wa ko makasabot. Pasabda ko. Pa. Ako bang ginagulungan ni JP? Pa. I'm so sorry. Saylo ako pa. Saylo ako na muna sa buhat. Sorry saan. Pa. Ayaw gabala ka pa. Hiya naman ko. Ang kuno na ako tanang sala na ako na buhat diya sa imo na. Supuso di ako ang mapilar ko sa higher court. Palaman ko na ako yung pangan. Pa. Nga naman, Elmer. Kung sa may abusa, nga imong ito gibuhat kang Jinjin. Pa. Ang tinuod man ko. Dugin ako na pagmahalagi bati ni Jinjin. Niya. Di lang kibaw sa nung pakita. Sa nung pag-express. Tungod sa iyang kahimtang. Tungod kay retarded si Jinjin. Tungod kay talawon pa. Atong gabi nga. Hitabo ko yun. Ako nga tatos. Manamilit ang mata ko ni Jinjin. Pero nakikita ko niya nga hinanong ka siya sa ibang atong. Ya. Nagkainom pa akong taima. Huwag kapubong sa tentasyon. Si Jinjin ang rason mao akong ipakastan si Shane Pearl. Gusto na ko siya maprotektahan nila Shane Pearl sa ilang pagmaltrato ni Jinjin. Yun man ay Mama Pearl. Pa. Ikaw raon si Mama Asun ang kibawa niya akong sultian. Pa, pasalamat pa. Please, saylo ako pa. Saylo ako pa. Elmer, Saylo ako. ikaw di ay. Ikaw di ay ang rapist. Sige, pasok na! Pasok na! Pasok! Pare, tayo! Gusto! Tama na yan! Wala tayo sa akin yan!
Jangan lang, arbor kita. Pa, naguwa ko sa inyo silot nila ako. Sumbag ako! Tuk ako! Gusto, patsi ako! Ako na! No, Elmer. Dili ko magkatukod nga mawad at bana ang akong anak. O labi na yun nga, mawad at amahan ang akong apo. Hindi pwede pa. Gusto na mawala ay mong tatak sa iyong mga kriminal. Kailangan ako nagatiwan mong pangaan. Mawala ng tatak sa pagkakriminal mo. Ayaw na, Elmer. Wala na kinahanglan. Apan mo hangyo lang ko nimo nga tabangin akong ampo nga usa ko mas mapili sa board of parol nga katagan nila og pardon ni ining tuiga. Pa, gusto na akong kaligyan ng pangaan pa. Ako ang tinuod ng kriminal. Ya, ako ang ngayong napiso diha uda. Dili ikaw. Gusto na, Elmer. Pa, Gusto na. Nadungog mo na ang akong desisyon. Nasugdan ko na pagserbisyo ang akong silot sa taghang tuiga. Kung dili ko gusto nga magsugo na sab sa sinugdanan. Sa ato ba, kung ikaw ang mahal ni JP, kung saan na resulta niya itong DNA? Gimanikog ba nila mama sa akong iyan din sa Manila pa. Pero di na ko gusto na ma-involve pa sila ang hitabuan. Maong na ako na lang mo umabot sa tanan. Elmer, nadungog mo ng ako hukom. Nga ako lang hangyo ni mo nga pagbinutan sa imong pagkabana nga ito kang Shelford. Ha? Okay na ko din, ayaw ka bala ka. Maayo ka nga akong kahimtag din. Buutan di ka pa. Angin mo yun na di ka angin makantos diri sa prisuan pa. Tinood ba nga pag yun kang masilag ako? Angin ko silagan pa. Tautan mo ka tao. Elmer, everything has a purpose. Ang Ginoo mo nagbuot ini tanan nga may kabuti nga rin ako. Okay lang. Ako lang hangyo ni mo nga padayon na ang imong pagmahal ni Shelford o ang imong pag-atiman ni Jinjin. O di ko gusto nga doon nila yung tao na ibaw din yung kasala ko. Bisag si pare ko, di ko ganahan nga naibaw siya rin. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumon.